normal gid na nato nga malipay o ma-attracted ta kung makakita tag mga katingalahang panghitabo sama anang adlaw mo sayaw, imahin sa birhen mohilak, or ang birhen nga istatwa motubo mosangko ngadto sa istante. Pundok din ta dito kanang nagdag wheelchair o niya mulakaw, ibilin ang wheelchair, ibilin ang crutches, ang stage 4 na cancer manigative, ang buta makakita, ang bakol makalakaw, ang bungol makadungog, ang batignaw mugwapo. Ganahan kita tanaw na, no? Adi mo ganahan? Ganahan. Mo na normal. Pero kining mga butanga nga nakapa-attract nato normally, kasagaran ani mga abnormal events o abnormal situations. So kung gusto daytang maghimo og nindot kaayo nga sitwasyon, kinahanglang mamahimo tang mga abnormal. Abno. Saman ganahan mong ma-abnormal? Di man din mo ganahan. Pero nindot kay tan-awon ang mga abnormal nga mga panghitabo. Normal di na nga ang buta makakita inighikap. Di oy. Operahan o sana, dako pa kayo naggasto. Pero hikapon lang, niya makakita na. Di na normal oy. Abnormal na. Kung sa manang meaning anang abnormal. Sa in English, duha mo na ka pulong, Latin man siguro ng niya normal. Ang kanang beyond ba? Anang nilampas. Mo nang abnormal, nilapas sa normal. Beyond normal. Mo na siya. So lisod kay tan-awon nga dako na kang tao pero mangihi gyapon ka sa imong purol. Abnormal ka. No? Pari ka o niya mura kag madre. So abnormal ka. Laki ka niya ning kalit ka og kababay. Abnormal na. Babay ka pero laki di ay abnormal sana. Dili ba normal ba? Pero sa practice sa pagtuo, gikinahanglan kay nato ang pagka-abnormal. Tanawan ni dinhing nahitabo sa panahon ni Hesus. Sayonan gana. Muduol sila ngadto sud sa balay kay ibutang nila ang masakiton atubangan ni Hesus. Nya kay daghan makain tao. Madara magsakod ang atop. Saka sila sa atop, ilang giguba ang atop, gitunto nila dito ang tao. Normal na, abnormal. Abnormal. Nya si Hesus pod nga nagtan-aw nga utros ang abnormal, miday. Ug naaroy kawatan, moadtos inyo gusto mo sud kay manguhag butang, nya kay wa man giagianan, giguba inyong bintana. Ikakita nimo, unsa man mudaig ka o masuko? Kay normal man ka. Malikas pagani. Pero og liwat ka ni Bishop Chupilo Kamumot nga abnormal sang otro, gidaig niya ang kawatan. Iya pag yung gikaluyan ang kawatan. Niya unsa may sugo ni Kristo nato. Hapitan ng sugo ni Kristo pulos mga abnormal nga mga sugo. Higugmaa imong kaaway, kung tamparoson imong pikas aping ipatamparos lang sang pikas. Pasayluag kapituan kapito. So kanindot no og maabnormal ta sa pagpractice sa atong pagtuo ni Kristo. Mahimo ganitang abnormal sa atong pagtuo ni Kristo, mahimo tang attractive sa kalibutan. Una kini si San Ambrosio, si San Agustin, normal si San Agustin nga tao, maotong garaon kay siya. Kani si San Ambrosio nahimong abnormal sa iyang paghigugmas mga kabos o sa mga makasasala
purti niyang brayta, pero grabe kay siyang mohigugmas mga kabos o mga makasasala. Pagkakita niya ni Agustin nga purti sang brayta, pero dili katoliko, unya buangon kay tanan, garbuhon kayo, iyang gipaambitan sa iyang abnormal love, sa iyang abnormal kindness. Ngano man, tungod kay mura siya gitawag sa Ginoo nga mo partner sa mama ni Agustin nga si Santa Monica, nga utro sang abnormal sa iyang paghigugma ni Agustin. 33 katuig na nga nagbinuang si Agustin nga di kayo musunod sa tinarong nga mga katolikong pagtulunan. Wa gyud niya buyaga, wa sad niya kasabi, iya ra tiyong gihigugma. Ana, abnormal kayo. Ang resulta na converter si Agustin. Edad kuno ato mga 33. Nahimo pagyud si Agustin nga abnormal sa diyang sitwasyon gikan sa pagkamakasasala, nahimong pari, obispo, santos ug doktor sa simbahan. Naliwat siya ni Ambrosio, naliwat siya ni Monica. Karong panahon na mga igsoon, kitang mga nagtuos Ginoo nga kinahanglan na tag abnormal actions, dili ordinary actions. Kay kung magpa-ordinary actions ta, madatas sa sug sa tentasyon sa kalibutan karon. Ordinary lang ka, oy, pildi ka. Ako pare nya mag-ordinary lang ko, kakita ko ana mga short og mugbo kayo nya napag mga gisi-gisi, nindot ra ba kay tan-awon og normal gyud ko. Ibaw na mo. Pero magpaka-abnormal lang yun ko. Kanang abnormal, dili naman na ma-attract kayo. Magsige lang dyan ko gingon. Praise the Lord. Praise the Lord. Nga, normal na. Dili di na normal. Laki ka, nya, sikitan kag babae, nya, mo ipli ka, mo palayo. Di na normal Pero, kinahanglan kitang ma-abnormal. Anak dia sa cellphone, daghan kayo mo pop up nga mga nindot kay tan-awon, nya imog yung i-close, normal na. Di oy, abnormal. Kanang normal karon unsa man, ang manag-uyab magkuyog, nya mag-sex dayon. Normal na lang na nila. Kinahanglan sa ron ang mga manag-uyab magpaka-abnormal. So kining tanan natong mga gihangyo sa Ginoo nga kinahanglan nig abnormal practice of faith. Example, kamoron dinhing nanimba. Unsa may gihangyo niyo sa Ginoo? Nga mausab ang imong anak, nga mabuutan ang imong bana, nga mulampos ang imong mga anak. Hala, pagpaka-abnormal mo iniguli ngadto. Aron mabuutan ang imong bana, kinahanglan abnormal sang imong pagkabuutan ngadto niya. Kana bang di gyud ka masuko bisan gamay sa iyang mga kabuang karon. Saman. Ganahan mo anang abnormala. Kana bang bisan pa og mangabit na siya, bisan pag magbisyo, di ra gyud ka masuko, di ra gyud ka magyaw-yaw, magsige ra gyud kag ingon nga I love you very much. Asaman, okay mo na? Dili. Dili mo ipikto ang kining gitawag natong supernatural or abnormal power of God. Anha ra gyud kas normal, away nya uli, away nya uli, away uli, hasi nya ayoho na sad, gubon ang mga pultahan nya gastuan na sad. Mao na atong mga normal. Mga alagom diri kay nagsinukmagay nya manguli ngadto sa balay nya tambag-tambagan muuli na sad nganak na sad mo na ato normal sada normal ra man gunagot na tural man na sa mga kuangot mga magtiayon dili oy kinahanglan gyud ka nga mag-abnormal. Mao na nga importante kay na siya. Ikaduha, dili ta kasud sa langit basta dili ta mga buang-buang dinhi sa kalibutan. Di kita kasud og langit basta di ta mga buang-buang dinhi sa kalibutan. Ang pasabot,
magpakabuang ta sa pagsunod sa Ginoo. Sa unang pagbasa giingon diri, ang disyerto mahimo ng sa to sapa, nanay sapa, manubo na ang mga tanom, ang bas nga init kayo mahimo ng linaw sa tubig. Normal na, abnormal? Normal. Dinis kalibutan, abnormal na. Ya, unsaon man na pag-translate sa atong kaugalingon nga binuhatan. Ang kanabang ingong ang mga masukanon mahimo ng smiling, abnormal gina. So ayo, igulin niyo sa iyong balay. Sige na kag-smile sa imong mga anak. Din ajud ka magyaw-yaw. Awa, di ba maghinunghungay na sila? Unsa na siya? Nagbinago, no? Nagbinago. Pasabot na attract sila nimo. Ano ba? Din ajud ka mo yaw-yaw. Nya igor ajud ka ingon nga, okay ra. Nya human hagdon ra nimo kaon, di na kan undangin inyong computer, undangin inyong cellphone. Di daghang labhonon, no? Di daghang hugasan, no? Di daghang limpyuhanan. Mao man na imong normal nga mga kinaiya. Nya karon mo adto ra ka didto, ka mangaon na ta. Ay dong, ali na dong, kaon na ta dire. Adyo kay badlong-badlong ba. Sama na pa kay Lodi ha, palitan ti ka. Nya imong anak ako sugay mo soyob, napakay siya diha. Ako kang palitan. Di sa ni normal da. Ana. Nya inyo nabuhaton. Na maglisod tagsuod sa langit. Gubag yung atop. Gubang atop. Muna pasabot paduol gyud Ginoo. Mao bitada dinhi sa atong simbahan ingon ko nga manimba ganita paduol gyud sa altar, di man na normal. Kana bang ari jud ka ba mo paduol? Tanawang masakiton. Ila jung ibutang sa atubangan ni Hesus. Paduol ang kinadul-an gyud kanang way makaali. Pero kita dinhi, adto manglingkod sa layo. Normal gina. Adto maglingkod. Suway ko no, paningkamot yung lingkod diri sa atubangan inig simba nimo. Di ba mag-ingon ng mga tao? Lain sa nasyag batasan na. Di man normal nga paduol kas misa. Og artista hinoon di adiri, normal gina maghuot kita padong sa atubangan, normal na. Nya abnormal sa na nga dili ka mo ilog aron mo tan-aw og artista, abnormal po na. Nakaron, unsa may pinakanindot nga abnormal? Kanang mahimo kang abnormal sa imong pagsunod sa Ginoo og sa paglikay sa pagtulunan sa kalibutan. Kana bang mura kag buang, mura kag way buot nga mosunod sa Ginoo, nga bisag unsay isulti imong buhaton, bisan pag mamatay ka, pero kutob sa imo sang mabuhat, mura sa kag way buot nga bata nga di gyud motuman sa sugo sa kalibutan. Kay ang bata og imo nang suguon, ayaw nagduwaing posporo ha, duaan man gid niya. Ayaw na dihag duwai ang tubig. Duaan gina niya, musupak yun ba? I-apply ng batasana sa pagsupak sa gitudlo sa kalibutan. Ang kalibutan karon gatudlo nga pag-inom og pills. Pakulor mo na inyong buhok, pangural mo anang inyong balay, pagtigo mo anang kwarta, sigig yung pangaway anang mga utlanan, siyuta, sigig yung lalis anang naang mga koral, mga kanal diha. Sige yung pahuutay anang karsada, parkingan, pagyod. Mo na gitudlo sa kalibutan. Gamay kaindahan, parkingan, pagyod. Double parking, pagyod. Nya maninda, anhas kilid karsada ang tindahan. Ang mamalit, magdahapag yung motor, mo parking pagyod sa karsada, hapit na gidi maagian. At bangan sa masinahon nga mga maninda, nagdouble parking ng motor, maglisod na kag-agi, unyag imo ganing sirbatuan, maingon din, panginabuhi ba ni nga mo? Kana ayaw nagsunda, ay nagsunda. Pagpakaway buot ay nagsunda. Iirog ang imong tindahan og mga 6 meters gikan sa karsada, aron og naay magdag motor, adto didto mo gawas karsada. Ang imong balay iirog sa mga 5 to 6 meters ang imong kural. Haron og naay mga emergency nga mahaybol nga sakyanan, di mo ditsugod sa imong sala. Nya ligsan ka didto. Sa atong ebanghelyo karon giklaro ni Hesus nga kitang tanan nga mga binunyagan na hasubay ta sa kinabuhi sa mga apostoles.
katong gibunyagan pod pinaagi sa Espiritu Santo ug sa tubig. Niya ang ilang nabatunan nga gahom mao gyud ang pag-abog sa mga yawa ug sa pagkaning ayo sa mga masakiton. Kamo mutuo ba mo nga makapapahawa mo giyawa? Di mo mutuo? Wa day mo mutuo nga nabunyagan mo? Nganong di man mo mutingog? Mituo mo nga nabunyagan mo? Mituo mo nga naatay gahom? Wa? Kanang wa mo tuo adto na padong sa impierno. Ngano man, tungod kay insulto na sa Ginoo nga naghatag nato. Nya nga ato girong dako kay problema kay di man gud ta mo tuo nga makapapahawa tagyawa. Mao nay problema karon. Di ang kaning atong gahom mulihok ra man siya sa pagtuo. Ang pagtuo ba ug mo atong gamiton ang atong gahom mulihok. Di ganita mo tuo wa gyud gahom nga mulihok. Muna ang ato rong batasan sukwahi sa batasan nga gustong papuy-an ni Kristo. Tanawa unsa iyang gisulti diri, panglakaw mo adtuan ninyo ang mga nangawala nga karnero sa Israel. Pasabot kanang mga tawo nga wa nay pagtuo nako nga ni adinhis Israel sa Jerusalem. Unya sila maoy hatagi sa inyong gahom. Unsa may ihatag nga gahom na ingon lakaw kamo isangyaw nga hapit na maghari ang Dios. Kana mo nay una. Nya unsa may sunod dayon? Ayuhan ninyo ang mga masakiton, banhawa ang mga minatay. Sus moadto mo subahak inyo ditong pabanhawon. Basta lagi manggawas ginatanang naasbahak ngadto sa Manila Memorial. Nya pasimbaha dinhi kuyog ninyo. Inyong kuyog pulos mga namangon ba nabanhaw. Unya nindot kay niya banhawa ang mga minatay, hinlui ang mga sanlahon. Tingali iapil sa tingali dinhi, hinlui ang mga na-COVID. Virus man na hinluan. Sunod, abuga ang mga yawa. Pastilan apil gina. So pag-ayos basakiton, pagbanhaw sa minatay, pagsangyaw sa pulong sa Ginoo ug pagwagtang sa mga yawa. Lingi ako no ng imong tupad. Tanaw ni Musnaw nga napayawa o wa na. unsa may ilhanan sa mga taong naayawa? Una, kusmod og naong. Mao gina kay kanang yawa di man gina malipayon. Way yawa malipayon kay impierno gud ang iyang gipuy-an. Kisa may malipay ng impierno. Basta kusmuron gani nagnaong kana giyawaan na. Ikaduha, dali kay masuko. Dali kay masuko ba? So nas inyong balay, nas imong gitrabahuan dinhi simbahan, na gani dali kay masuko sama ning nagwali kana giyawaan na. Ikaw asawa ka, nya dali kay ka masuko, perting yawa nimo. Nya imong bana magsigilag smile kana naanay Ginoo. Ana. Mao na siya. Nya unsaon man papapahawa na? Unsaon pagpapahawa? Amo kibaw? Mangupya ta sa first reading. Unsa may gibutang dinhi sa atong unang pagbasa ni kisatong kuan ni propeta Isaías niingon diri nga ayaw duha-duhai nga kaluy-an kamo sa Ginoo inigsangpit ninyo kaniya. Ayaw kunog duha-duhai ba? Ayaw pagduda. Mula gina tuo gyud nga inigsangpit nimo naa ginay Ginoo. Nang litan ron, imong bana kusmod kay naong sa to pagiyawaan kay giluod na sa imong naong. Unsa may imong isangpit sa Ginoo? Ingna dayon ang akong bana Lord ayuhan ni ang iyang naong kusmod naman kay ni. Nya moingon dayon Ginoo, ikay akong gamiton ha nga tig-ayo niya. Sige, pahiyumi siya. Gikan ra ba na siyang kabit?
Anya ang saman, mos pahiyom ka. Mo smile ka niya nga. Hibaw kang gikan sa siyang kabit. Ika may gamitos Ginoo na instrumento. Ika, di kulod oy. Yung Ginoo, giyawaan sa deka. Kay mo kusmod man sa karon nya kanang imong yawa o kanang iyang yawa mag-abot na pulos mo kusmod og naong. Haron mawa ang iyang yawa, gamita ang imong Ginoo. Gamita ko nga naa nimo. So smile. Inka unsa may rason ako Lord nga mo smile ko nga gikan man ni sa iyang kabit. Sakit ba kay ni para nako? Nya mingon din ang Ginoo, sagdi lang og iyang gibuhat na nga gikan sa iyang kabit. Kay kaning maong pagpangabit niya, okasyon nimo para maka-exercise kas tinuod nimong gugma niya. Kay ang tinuod nga gugma mugawas ra gid na kung sulayon na sa sala. Kana deng gugma ni Kristo nato kanang nalansang siya sa cross. Kanus amo na nigawas sa dihang na atubang niya ang mga makasasala. Kanang sala sa atong isig katao, maubaya na'y makapagawas sa atong gugma. Kaya kung wa sila'y sala, ang atong gugma, murag luya siya. Di siya mo active. Kanus aman, mubukal ang tubig. Kung naay kayo. Ay, kasimple ang una-una. Kanus aman mohayag ang suga. Kung naay ngit-ngit. Ingon ani, tanawa, nakakita mo sayag sa kandila. Wow, wa man kita magpasigag suga des babaw, kay way kapuslanan. Wa may ngit-ngit. Kanus aman ka makakita gwapa. Kung naay batig naong. Simple ana. Og way batig naong. Unsa ko nimo pagkahibaw gwapa siya? Gwapo siya. Sa to pa mapuslanon. Ayaw pagmahay og batig kag naong kay tungod nimo doon na nay matawag nga gwapa o gwapo. Kanus ama ka makaingon nga naay bright. Kung naay bugo. Kay kung pulos mo perfect kinsa may bright ninyo. Kanus ama ka makaingon nga taas yag height. Nasa'y putot. So, kakuha na nya kanus ka makahimong buot, kanus ka makaingon nga buotan ka. Kung naay makasasala, naay buangon nga moatubang nimo. Nya karon kay asawa makakang buotan. Kamoron dinhing mga asawang nanimba, buotan mo o yawanon. Itubag. Uy, tubag uy. Namos tunga-tunga, ayawanon mo. Pero mayroon kang buutan ko, mutuor ako di mo, kung makasuway ka nga ang imong bana, giyawaan, unya, wa ka madala. Ni samot hinoon ang imong gugma o kaluoy niya. Kana, buutan gikang tinuod. Kanusa ka makaingon nga kani, kayo ni, dili ni artificial, kung makapabukal siya sa tubig. Pero sige kag sugno di ang tubig, wa gyud mo bukal, wa gani mo init, inka binuang maning kayuha, di man din ni makapainit. Di ni tinuod nga kayo. Kanang inyong alahas, ninyo gisulob, tinuod na, dili. Kanus amang ka makaingong tinuod. Imong ilunod atong, saan yung tanong niyang kangkuanan? Saw-saw-saw-sawan. Suka ba na? Sana? Purify ba? Ang bulawan sa kuno, mailhan sa da nga bulawan, kung imong sunugon sa kayo, kay ugwa gani, basin, kay kato kunong maigos kayo ang bulawan, musamot man siyag ka, luto, mulutaw magmayo, ang kana kunong dili bulawan, maabo mo na siya. Abo. Kanus ama mo makaingon nga, taga San Vicente Ferrer mo. Okay. Kanus ama mo makaingon, taga San Vicente Ferrer Parish mo. Kung samang San Vicente Ferrer nga naghingilig mga yawa, nag-ayo og mga masakiton. So kinsa maroy mga masakiton, sama anang drug addict, masakiton man na, addict man na. Unsaon man na pag-ayo? Papuyas inyong balay. Kay di man mo mga addict, di ba? Papuya aron matakdan sa inyong kabuutan. Nya, inyo nang buhaton. Nga buangon day mo man mo man. Kaning ato bitang kinabuhi, sige tag pangayo sa Ginoo mo nindot akong kinabuhi, Ginoo mo nindot unta, Ginoo mo nindot unta, sige gitag ingon ana.
pero wa gid tay commitment nga buhaton ang iyang sugo. Ang sugo sa Ginoo maoy gahom. Kanang sugo sa Ginoo nga panghatag mo ayaw pagpangayog bayad. Ayan naman sa nang gisulti dire. O karon ting Pasko man giron. Ato man ang sige balik-balik nga give love on Christmas Day. Ay Christmas Day. Make every day Christmas. Nya panghatag. Tistingi kanang imong ugangan nga libakira kay nimo, kanang magsigig libak nimo ba? Sigig daot nimo, sige hirago naghatag. Pagkapinig hilo, di ba? Sige hatag ay lang kanang hatag yan nga way pag-expect. At tanawa, di ba? Moabot yung panahon, manghatag sa nanimo, din agid na mo libak. Awi tao. Kanang imong silingan, nga kusog ayong mo dumot nimo, sige hirago nagdaig, sige hirago na siya og kaning hatag on sa iyang gusto. Ang sunod na, buota na kay na. Nya, kini siya mo'y gibuhat ni Kristo. Sa dihang yawanon na kaita, sa dihang hadlok kaita mga matay, nagpakamatay siya. Ang mahal nga Birhen Maria, labi na ning Birhes Guadalupe, ang kontraan niya, mao ang mga tuo-tuo sa una. Katubang mga diwata-diwata, katubang mga tao panahon sa una nga ang bata patyon unya i-offer ngadto sa ilang gods and goddesses. Muning ang iya aning kuan, iya aning pagpakita nagtunob siya sa adlaw. Aw sana ang gatunob siya sa buwan. Ang buwan nga ana nya iyang gisalipdan ang adlaw kay daghan kuno sa una nga ang ilang mga anak ihawon kay ihalad sa adlaw, ihalad sa buwan, kay ang buwan adlaw mo na giisip sa mga tao didto nga mo'y ilang Ginoo-Ginoo. Nya halaran patyon ang tao kay ihalad ngadto na mga totoo ba mo na iyang gisalipdan. Nya iyang giingon na gabugkos mo na siya diri og kuan panapton, ang pasabot ana mabdos na siya. Ang pasabot niya panggaa ang bata sud sa tiyan hangtod gyud sa pagdako, hangtod pagka tiguwang, panggaa gyud. Nya karon unsa naman sa gibuhat sa Ginoo, gipatay ang mga bata kay gihalad ngadto sa atong kwarta, pangwarta. Abortion, grabe kay abortion karon kay gigamit og pangwarta. Wa mo kibaw? Wa mo kibaw na? Anong tutok mo lang muna ako? Gipatay oy. Ang sugos Ginoo nga ang kinabuhi panggaon atong gipatay. Nya tudloan din ta, one child policy, two child policy. Nya ang sobra ana patya na. Masipyat gani patya kay din ana makaayo ang ikatulong anak, ikaupat nga anak, ikalimang anak. Din ana makaayo kasi gatudlo ana ang kalibutan nga napuno sa sala. Nya unsaon nato aron mabag-o ang kalibutan, manglakaw ta, magsangyaw ta sa maayong balita nga dili ang bata maoy hinungdan nga ang kalibutan mobati, kung dili ang mga dagko maoy nakapabati sa kalibutan. Kaning nanimba karon usanis nakapabati sa kalibutan kun mahadlok na ta nga mudawat og bag-ong bata. Mao na siya. Mao na ang mahal nga Birhen sa Guadalupe, mabdos na siya. Nya unsa man na papahawaan na ang yawa nga nagtudlo nato nga maayo ang mga pills, maayo ang pagpalaygit, maayo ang pag-abortion, maayo ang paggamit og kondom, maayo ng basiktomy, maayo ng mga usare imong anak. Yawa na ang gatudlo anak. Mao na siya. Nya inyo nang papahawaon. Kamo makakaya pa ay gimo gamit og pills. Haron sige tang bunyag dinhi. Wa kay ko gimunyagan nga kanang aktibo simbahan, wa na moy di na mo kamo mga anak. May nasunod tuig ha, kinahanglang makabunyag gyud ko. Gikas mga lektor, bisag kamo mga 80 na edad, paningkamot mo nga dunasan mo'y mapabunyagan sunod. Kaya pa biya na, basta maingon mo nga adi na nakaya. Ang mga Ginoo nagpruiba baya nga ang 90 anyos mamabdos pa, ang 70 mamabdos pa.
Ang 12 anyos, mamabdos pod. Ang wa hilabtig bana, mamabdos pod. Nindot ka na, magbunyag ko dire. Nga anak sa atong lektor nga, stinta na, pasti lang. Nduta ka, no? Makaingon kita, mauni usas mga milagro ni San Vicente Ferrer. Awa mo mo to, anak. Uwa mo mo to, awa, nagiyawaan na mo. Mga igsuon, sa unang pagbasa, gipangutana sa Ginoo nganong mitago si Adan kuyog sa iyang asawa nga si Iba. Unsa may tubag ni Adan? Wa na mo kay baw. Pag-ingon ba asa man ka? Ingon siya diri, tubag siya, nadungog ko ang imong paglakaw sa tanaman o giabot akog kahadlok o mitago ako. Hadlok. Kanang kahadlok, mo na'y timaan nga nisod na ang yawa nato. Basta naa kay kahadlok, ang yawa na nasod nimo. Sa maron, wa mo'y kahadlok. Na? O na nang yawa di asodo ninyo. Muna, ang sala. Kada nato buhat og sala, ang yawa musod nato. Ang virus sa sala, mao ang espiritu sa demonyo. Mawada nang maingon ta, hadlok jud ko anang tawhana kay murag gina siya giyawaan. Sa pagsulti pa lang nimong nahadlok ka, ikaw sad giyawaan na sagka. Nya karon ka ning pundo ka, pila ka kabuk giyawaan ron dinhi. Nya ang yawa gisimbolohan na diri sa Book of Genesis og bitin. Mao na nga niingon ang Ginoo mitagna siya pagsilot niya ni Adan og ni Iba, mitagna siya nga ang imong kaliwat bitin og ang kaliwat aning babay mag-away gyud hangtod sa katapusan sa kalibutan. Nya kinsa may kaliwat sa bitin, ang mga hadlukan. Kinsa may kaliwat sa babay, ang mga dili mahadlok. Mao na si Maria, way kahadlok. Pag ingong Diyos Ginoo, magmabdos ka. Pila edad ato ni Maria? Matod pas banabana, mga 14 anyos. 14. Wa hilabtig laki, way bana, magmabdos ka. Ingos Maria, unsaon man pagkahimo ana nga wa man koy bana. Ingon siya, basta paanakan ka sa Espiritu Santo. Ingon des Maria, matuman ang imong pagbuot. Kamoron din hing mga ginikanan. Ug ang inyong anak magmabdos 14 anyos, sugot mo. Di man mo mosugot mag-uyab-uyab 14 anyos. Hadlok man gani mo. Sa ato pa pertig yung daghan ng yawa diha ninyo. Oy, sama mo niya, di mo to? Basta na ng kahadlok. Hadlok ka nga di mo lampos og eskwela, hadlok way kaon, hadlok way balay, hadlok way yuta, hadlok nga matiguang, hadlok nga masakit, hangtod yun hadlok nga mamatay. Ana, pari sad hadlok sa way kolekta. Perting daghanan kahadlok. Pulos ginaiya siyawa. Nya nga naman, naana may sala. Nakaron, ang Ginoo, kung atog yung tanawon sa sinugdanan, ang gibuhat gid niya nga tao, wa gi sala. Immaculate. Sabot anang immaculate, way sala. Ang una niyang taong gibuhat nga way sala, mao si Adan. Nya, nireklamo mas Adan kay mingaw kayo, mga hayop, mga langgam ra iyang kuyog, naghimo ang tao o ang Ginoo og ikaduhang tao nga wa gyapoy sala. Isa man? Si Eva. Gikuha gikan sa gusok ni Adan. Ang ikatulo nga gihimos Ginoo nga wa say buling sa sala, mao si Maria. So si Maria, third na to siya nga gihimong way buling sa sala. Ang ikaupat, kinsa man? Si Jesus.
Si Jesus na umol sa tiyan ni Maria, wa gyapoy sala. Ang ikalima, kinsa man? Ang makatubag, tagaan ako 1 million. Na may upat, no? Si Adan first, Eva second, third, Mary fourth, Jesus. Karon, kinsa may ikalima nga, wa gyapoy buling sa sala. Ala, wa kay bao. Ang mga binunyagan, ang simbahan. Kana, tanan nga gibunyagan, pagbunyag gid nato, nahimo dayud tang bag-ong binuhat. Way sala, immaculate, papas gid tanang sala. Nining upat, anining lima, ang ikalima mao man ang katawhan, no? Kita binunyagan. Niining lima ka mga tao nga gibuhat sa Ginoong way sala, ang successful nga wa gyud mansahi og sala, naka-maintain ba? Naka-maintain sa pagkaway sala, maura gyud si Maria og si Jesus. Winner silang duha. Si Adan napildis iyang asawa. Ang asawa ni Adan nga si Eva napildis bitin. Kini sang mga binunyagan apil na ning nagwali. Ambot lang unsay nakapildi dinyo. Naiuban mapildi lag cellphone, tanaw-tanaw, porn mo'y tanawon. Nasay uban napildis kwarta, siging pamalikas tungod anang utang nga wa mabayri. Naiuban napildi las utlanas yuta, siging pangangkon anang yuta, siging yaw-yaw pangaway sa silingan, awa na, pildi na. Nasay uban napildi lag bana, bana adto maghapyod sa manok, sige sang pangasaba ang asawa. Ang uban napildis kabit, no? Ang kabit dito, nangabit ang iyang bana, ang asawa sad, magsikisag pangaway sa kabit, awa na, kuha sad ka. Ang uban, napildis ilang mga anak, siging pamalikas, siging pangusi, siging panghapak. Mika mo, unsay nakapildi ninyo ron? Ang pare, unsay makapildi? Ambot, pangutan ang madre, unsay makapildis pare. Oy, ang pare, mapildi lag sa kristan usahay, no? Siging yaw-yaw sa kristan usahay, mapildi lag lektor. Sayo po to yung pagkabasa, ter. Ay, ingos pare nga sayo to pagkabasa, kusmo sa ding lektor, mura sa kamao ni pari, yung kamao na. Nangapildi na ta. Daghan kayong nanimba din nga, dali kayong pildihon. Ang pangutana ron, nganong si Maria o si Jesus na successful man. Nganong wa man sila mapildi siyawa, bisan pagdinhi sila sa kalibutan nag-agi. Tanawa ha, diin gipildi sa yawa si Adan o si Eva, didto pagyos paraiso. Paraiso. Lugar sa Ginoo, home court sa Ginoo, paraiso, pero gipildi si yawa dito si Adan o si Eva. Kaning kalibutan, home court ni si yawa. Gitawagon ni dinhig walog sa mga luha, kay gingharian man ni si yawa ang kalibutan. No. Di mo mtuwa na. Inyong tupad ay. Lingi-lingi dia. Porting yawa dia. Lingi sige na. Kana. Mau na ang yawa. Dias inyong balay. Lingi-lingi adas palibot sa inyong balay. Porting yawa kay. Dinis kalibutan porting yawa din kay gingharian niya. Mao bitaw si Kristo ningon, dili mo iyas kalibutan. Kinahanglan yung dumtan mo sa kalibutan tungod kay dili mo iyas kalibutan. Kay ang kalibutan iyas yawa. Maubitang tapuson gining kalibutan. Moabot yung panahon nga matapos ni. Kaya nga naman, di man ni iya nas Ginoo. Ang gabuhat ani ang Ginoo, pero ang naghari ang yawa. Mao na, gusto gani kang malipay din is kalibutan, patay gyud ka si yawa. Kaya ang mulipay ni mo dinhi ang yawa. Karon, nganong nakakuan sila? Nganong nakabuntog? Tulo ra gyud ka principles ang ilang gituman, og mao sa ni gituman ni Maria og ni Jesus. Og iya sa ning gitudlo nato, basic Christian teaching towards holiness. Unsa man? Ingos Kristo, kung gusto mong mosunod nako nga nakabuntog ko siyawa, gusto mong mosunod sa akong inahan nga maogyoy nakabuntog sa siyawa, ang unang buhaton ingon siya, isalikway ang tanan, apil ang imong kaugalingon. Deny everything including yourself.
Ha? Ay gyud pangangkon, ay gyud pangangkon. Ikuan gina i-disown. Kamong mga bana ay namo pangangkon sa inyong asawa, ma-maintain nimo ang imong way sala. Mga ginikanan ay namo pangangkon anang inyong mga anak, kana ma-maintain nimo imong way sala. Ay namo pangangkon anang inyong alahas na kamoy tag-iya kanang inyong kwarta kanang inyong balay. Wa jud kay sala kay ana. Ayaw mo pangangkon sa inyong naong, wa kay sala na. Pero sugdig pangangkon imong naong, kasaha dayon ka. Una nimong sa imo dayong pamutlon ang gitanom sa Ginoo nga kilay. Ibot, kiskis. Kuluran din nimo ang buhok nga hinatag sa Ginoo kay ikanay magbuot. Gitawag na og sin of vanity. Wa mo kibaw na, sala na, vanity. Imo dayong papution imong naong kay lagom-lagom wa ka kauyon sa Ginoo nga naghimos lagom nga naong, vanity gihapon na. Imo dayong putlon imong fallopian tube kay di na ka gustong manganak, di na ka mosugot nga ang Ginoo mohatag nimog anak, and that is sin of mutilation. Pamukibaw na. Imnan dayon nimog pills aron di na ka manganak, patyo nimo ang imong mga healthy hormones. Unsa man say tawag ana? Sala sa abortion. Ang una nimong gi-abort ang imong mga healthy hormones. Unya kung masipyat gyud naagyoy bata, ipakumot aron ma-abort gyud ang bata. Yan sa man. Musta mamoron? Anong seryoso man kay mong mga naw? Portig yung daghanan ninyo og sala. Hala, ato nang i-restore ang atong immaculate state. Unsaon man? Deny yourself. Sunod, ingos Kristo, take up your cross. Antos yun, antos. Antusan ng imong naong, antusan ng imong bana, antusan ng imong asawa, antusan ning pare, antuson sa pare kani mga parishioners nga di mohog kolekta. Antuson sa pare ang mga sakristan nga usahay manguha sa kolekta. So antuson inantusay tagmaayo, inantusay. Og kamao na tang mo antos, di kasud ang sala oy. Kay ang i-offer sa sala unsa man? LDS. Unsa man ang L? Lami. Unsa man ang D? Dali. Unsa man ang S? Sayon. Mo ni i-offer sa sala, lami, dali, sayon. Ala, pag-antos, di ba? Pirmig yung way lami, pirmig yung dili, dali, pirmig yung lisod. Mo na i-antos. Hay may lisod, premarital sex o pakasal usa una sex. Hay may lisod ana. Lisod gitong pakasal una sex. Pero mautoy way sala. Hay may dali, same-sex marriage or man and woman. Dali kayo ang same-sex. Kay magkuyog ra mo, di raman mo mailhan. Nya mag-sex day mo dito, pulos babay. Di raman mo badlongon, pulos laki. Pero babae og laki, daghan mang mo chismis. Ala, uyab din na sila, uyab din na sila. Ana naman, ang pari og madre kuyog, uyab din na sila. Chismison man ka. Pero puro laki, why problema? Pero sala na. Hay may lami. Litson o utan? Ing na litson nga ipares og utan. Pero suway og kaon sige litson, patyon kas kolesterol eh. Hay may lami, tubig o soft drinks? Tubig. Taka lang mo kalami sa soft drinks. Pero patuya nga na soft drinks, patyon gyud ka. Muna kanang tanang lami, mo patay ginagkalag. Tanang lami, mo patay nagkalag. Muna si Kristo ang iyang gi-offer apdo og suka mo iyang giinom. Gipainom niya the cup of sufferings. Dili lami. Muna si Maria, dili lami nga sa imong atubangan anha patyo ng imong anak sa imong atubangan. Pero gidawat na ni Maria aron di siya gihigugma niya ang nagpatay siyang mga anak. Ay karon, suway ko higugma ang nagkabit sa imong bana. Tistingi.
Suway higugma ang nag-rape sa imong anak o kaha sa imong pag-umangkon. Nga maorasad ang imong igsuon nga niunay sa imong anak. Kay adik lagi. Suway kuno higugma. Kaya dili. Ugin ka dili pader. Liwat ka ni demonyo. Nadakas demonyo. Ingka kaya ra pero sakit. Kana antos liwat kang Mama Mary. Kaya ba? Yes. Ngano man gibuntog na ni Maria ang sala. Kinsa tong mosunod ni Maria mawad-an na sa sala. Naabay posibilidad nga mawa atong sala? Yes. Unsa may gibuhat ikatulo, ingon din follow me. How to follow Jesus? Kani nga atong stained glass na sa babaw ay. Kana pito na kabuok to follow Jesus, to become like Jesus. Unsa man? Sacraments. Sacraments. Magpabunyag ka, mahimo na kang anak sa Dios nga mao si Jesus. Magpakasal ka, sacrament of matrimony, maliwat na ka ni Jesus. Limpyo, banag asawa. Mangumpisal ka, magpa-order ka, ordin ka, liwat na kang Jesus. Mangumpisal ka, magpahilog ka, magpa-confirma ka. So, avail the sacraments. Naaman sa uban, di nagisan mangumpisal. O niya alam na pa diroy, inighuman na yun sa, di na dyan ko kasa, una pa kumudool simbahan. Sayop ka. Sige lang yung balik-balik. Kada kumpisal, wag tang imong sala. Nagpuyo-puyo karon, gatampuog imong sala. Inigpakasal nimo, papas din na imong sala. Na. Mura mamugwa mo to. Wow, na siya. So ayaw kabalaka. Kay ang sala karon anay tambal. Kani kuno atong COVID, wa pa man kuno ni tambal. Nya kay wa may tambal, hadlok kay tas tanan. Kani sang sala ay naghadlok ko. Nabitay mo kumpisal ko pader ko guol kay ko pader tiguwang na ko sinta na kong edad. Balik-balik lang yapon akong sa. Nako ay kahadlok kay na may tambal. Pangumpisal. Nya pag antos og balik, antos na sagbalik, antos ang imong pagkatiguwang. Nawa, di ba, di ka kasaan na. Mga ambisyon man sa siya, 18 anyos, iya kunong maasawa. Naunsa. Ang imo ganing asawa nga namatay, si Tinta na mangitukapin niya, karon ilisa ni mo og 18, patay ka diha. Nya mag-uol siya, kay wa dyo kuno ni sugot niyang 18. Magyaw-yaw na lang kuno siya. Ay na lang, pare gani, 50 City pa niyo, pamagani, kitag 18, ikaw na noot sinta, unhan no, ni mong pare. No? Magdungan tag-antos, aron dili na ta mga makasaan di ba? Siya niya, nanasay sala, sakramento na sad. Nindot kayo na, 7 sacraments. Nindot kayo. Dili lang ang stained glass mo, nindot ang epikto yun sa 7 sacraments. Na siya ha? Manindog na ta ang katong gustong mabalaan.